anayon lang nga maminaw ta sa pulos Ginoo. Tama po na. Wala mi supak ana, pero ang question asa man ta maminaw. Romans chapter 10 verse 14 to 15 ingon pang San Pablo, unsa mo tong pagdawat sa pagtuo kung walay magwali, ug unsa man pagwali kung walay pinadala. Ang question ana to, gipadala ba ka mo? Wala question kung gipadala ba mo. Ani imposible na kami gipadala pod, gano man kay boto lang man mo after 16th century. Musugot mo sa dili mo na gisulti sa kasaysayan. Nga kanang inyong pundok walay kalabutan ni Ginoong Jesucristo. Kung wala mo'y kalabutan ni Ginoong Jesucristo, wa mo'y katungod nga magwali. Kung mo'y kalabutan nga naman, kaya ang iyong gisugo karon man panlakaw mo. Panlakaw ka mo sa tanang katawas tibok kalibutan ka ng word nga kamo na agipuntingan nga mga responsabling mga tao nga maoy musulti magwali mahitungod sa iyang pulong. Dili tanan iyang gisugo. Wala nga, magbantay-bantay ta, kini yung mga sulpot ng mga amigo, kung pistoryaho niya, mura pwede sila makorek. Magbantay ta. Di ba? Muna magbantay ta. Kung di ta magbantay, kining mo mga tawa na sumala pa ni San Pedro, sa 2 Peter chapter 3, verse 15 to 16, kining mo mga tawa na mo, magbit-bit ka nato ngadto sa kalaglagan.